Lord has done Oo na ni. for us. Kaya na ano mo. What they come through ini. Sa makausapa atong palakpakan ng atong buhi nga Diyos. Diyos Lord, salamat Amahan sa imong kamayo. Salamat Amahan sa imong presensya. Ang imong mga saad o Diyos nga duha og tulo ang magkatigom sa imong pangalan. Ikaw Amahan magkapataliwala ka namo. Okay, sa dili pa kita mo adto sa umahan atong idukong atong mga ulo alang sa pag-ampo. Diyos nga labing gamhanan, Diyos ug Amahan ni Ginoong Jesucristo. Salamat Amahan sa imong kamaayo. Amahan, akong gipangayo ang imong presensya, ingon man sa gahom sa Espiritu Santo, nga magapanglihok ining dapita, bisan pa man Amahan, ang magusganon nga dihog, ibubo Amahan ang imong Espiritu Santo sa matag usa kanamo, bisan pa man Amahan, sa buhat sa kaaway sa among kinabuhi, ikaw akong gilauman nga magapukan ining tanan, ug tabangi kami Amahan, ilabi na gyud sa imong mga katawhan, ikaw mag-aabli sa ilang espirituhanon nga unahuna, ikaw mag-aabli sa ilang espirituhanon nga kasing-kasing, bisan pa man Amahan, tuguti o Diyos nga pinaagi sa mga pulong, aduna sila mga pagdesisyon sa ilang kaugalingon, sa pagkinabuhi Amahan, sumala sa imong kabubuton, bisan pa man Amahan, tagbo ang tananong panginahanglan, material, physical, spiritual, ug ikaw Amahan magahatag kalig-on kusog kaalam sa matag usa kanamo. Pasalamatan ko ikaw o Dios diha lamang sa imong bugtong anak nga si Kristo Jesus nga Ginoo ug manluluwas. Amen. Okay, sa makausatong palakpakan ng atong buhi nga Dios. Amayong hapon kanatong tanan. Andam na batang maminaw sa pulong sa Ginoo. Muramad ka ng ipangduka. Praise God, ato bang nabati ang presensya sa Ginoo? Amen. Kaagid ang Ginoo buhi gid siya. Gani wala siya nagpabilin ngadto sa luganan, gani mikayab siya ngadto sa kalangitan og karon nagtan-aw siya sa mga tawo nga diin nagpaubos sa ilang kasing-kasing ngadto kaniya. Ug gani ang mga tawo nga mapaubsanon, yang tugyanan siyang Espiritu Santo. Okay? Sa tinud-anay lang kaniadto ang akong kinabuhi, daotan miserable. Gani gubot og samok ang akong kinabuhi, na ako sa kanang kailayan, ana ako kanunay sa pagpakasala, apan dakong grasya sa Dios nga adunay mga tawo nga dito sa kadalanan nagasangyaw sila sa maayong balita. Ug atong higayuna, akong gidawat si Ginoong Hesus nga akong Ginoo ug manluluwas, gani pinaagi sa pulong sa Ginoo, hinay-hinay ang kabag-uhan sa akong kinabuhi, hangtod nga diin mihimo akong desisyon sa akong kaugalingon, nga bisan pa man sa akong kayano, mulakang ko diha sa bulaton sa Ginoo, gani nagasangyaw ko sa maayong balita sa bisan asa, ug gani usa-usab kini kapadayagan sa Ginoo nga dining dapita makawali usab ako sa maayong balita. Amen. Kani aduna tay usa ka higala nga ipangalan og si Brother Joseph nga kani adto usab usa ka tawo nga bisyoso, usa ka tawo nga salawayon, apan sa diyang nadunggan niya ang pulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo nagatandog siyang kasing-kasing, gani pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, gani nangako siya nga mubarog siya diha sa mga kabatan-unan, mubarog siya sa pagsangyaw sa maayong balita, ug gani dako kay milagro sa kinabuhi, ngayang kinabuhi igamit sa Ginoo sa gamhanan nga pamaagi. Gani nini kapuno no pamatuod siya siyang kaugalingon diha kaninyo kun unsa nagbag-o ang Dios diha sa kinabuhi. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Ngayong hapon sa tanan. Ako mo paambit sa kasinatian ako sa akong personal na kong kaugalingon sa mga pagsuway nga ni abot sa akong kinabuhi. Daghan kay mga pamaagi ang Ginoo ug unsaon kaniya pagbalik. Sa dihang nangandoy ko Ginoo, usara ka butang ang nakapa pugno ka nako nagtuo ko buwa gi Ginoo. Pero pagtandog nako diri sa gugma, nahigugma ko usa ka babae. Ug nagtuo ko nga kanang paagiha, pirmi kong daog. Kaysa tinuoray lang og kinsa tong nakasinati kanako, parte gingona ng mga buhat. Dili gid ko ingon nga kanang nay seryoso nga pamaagi, pero gitagaan ko usa ka instrumento sa Ginoo nga mabag-o ko sa diyang himamat ko usa ka babae nga mo'y nakapabag-o kanako, gugma iyang gigamit. Ug dito nahugno ko sa akong gihurot akong gugma diha kaniya, pero ang gibalos niya kanako wala gisukli akong maayong gugma. Pero dito nakaingon ko sa Ginoo nga dili gid ka kapangako sa imong kaugalingon nga moingon kang ikaw na tag-iya ng tanan, ikaw na nasayod sa tanan. Kaya ang tanan magod dining kitang tanan diri sa kalibutan, dili gid ni ato igo lang tang nahuwam sa atong kinabuhi. Ito nakaingon ko sa akong kinabuhi nga wala man gani ko maawaw sa akong pagpakasala, sa akong pagpabadlong sa akong ginikanan, pagtubag-tubag ug bisag unsa, pag minaldito, pag kinuanay bisag unsa bisyo tanan. Wa man gay ko nagikauwaw sa samtang gibuhat pa ko ng anong ikauwaw man sad nako ang paglakang diha sa Ginoo.
kitang tanan nasayod naman kita, mamatay kitang tanan ug paghukman kita sa atong Dios. Mga tubang kitang tanan dito sa Ginoo. Kay butang gon asa diha sa basahon sa Juan 3:16. John 3:16 nga nagingon nga, gigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niya na iyang gihatag iyang bugtong anak ug kinsa katong mutuon niya dili malaglag hinuon makabaton pa ino kinabuhing walay katapusan. So nakaingon ko sa akong kaugalingon nga kanos apa man ko magbag-o kana na bang wala na ko'y mahimo kana na ko sa lubnganan nga diin wala nay presensya sa Ginoo ngadto. So nakaingon ko sa akong kaugalingon nga dili ko magdugay ug unsa ni akong kalisdanan karon sa mga pagsuway nga sinati man nakaibaw man siguro mo tanan nga adun ako'y gisagubang pagsuway sa akong kinabuhi nga personal gid sa akong lawas nga nahibuong ko nga nadindiin na lang kong patambal sa dihang gisalig kog tao gid wala gid ko kaangkon og kaayuhan pero sa dihang nisalig ko sa Ginoo ingon ko nga Ginoo kung wala na gyud mahimo kung imong kabubuton nga kuhaon ko ning kalibutan wala na ko'y mahimo pero siguro lang Ginoo nga luwasay in taon ko kay nasayod ka sa akong tinguhas kong kasing-kasing uto dito sa dihang nidawat ko primero sa Ginoo wala gid ko molampos sa dihang iningari si Brad Lloyd hay pista ni dool ko niya nga pero sa akong nahuna nga wala pa ko katugkad ugon sa gid Ginoo sa kinabuhi tunay dool kong Brad Lloyd Brad tabangi ko Brad kay nagsangya mo kuno ka sa maayong balita mahimo ba nga imo sa kong paambitan na imong kaalam nga hibaw-an ito sa dihang ni nagpaubos ko diha sa Ginoo sinati ko presensya sa Ginoo kay ang presensya sa Ginoo dili na nimo masinati kung wala kay pagpaubos imong kaugalingon dili gid ka kasinati sa Ginoo kung dili nimo dawaton si Hesus sa imong kinabuhi ug dili ka motuo nga adunay nagpalangsang sa krus alang sa pagluwas sa atong mga sala adunay Hesus nga nagpakamatay para lang natong tanan adunay Ginoo nga nagpakamatay para lang natong tanan nga maluwas kita ning kalibutan kay ang kalibutan mangod daghan kayo og mga disiplin si Satanas daghan kayo og mga kailibgon ba ang kalibutan ron puno dangog mao na ilang gingon ang kalibutan ron dangog pero wa ka kahibaw sa kamatuoran ug wa ka kahibalo unsay angay imong buhaton wala gid mamatay ta diha wala tas kamatuoran mamatay ta nga na siguro ginato nga mutuo man katag naay langit ug impierno ug kinsa tong nagmatinumanon og paubos di atubangan sa Ginoo siguro kita makaangkon kitag langit sa tong kinabuhi pero sa diha gid sa pagkakaroon sa akong kinabuhi bisan pa man tuod nga nagpadayon og himo ang Satanas sa akong kinabuhi karon sa akong sa gubang sa akong panlawas gani napa ko'y gimo sa akong panlawas napapod may activity na kaming bradodong na magsige mi kadto nang kanamo surrenderer pero wa ko nagikaawaw kay kana usa na kapamaagi sa Ginoo nga mabag-o ko sa akong kinabuhi nga mulayo nagigo ng bisyuha kasi tinuod lang ug makatilaw ka ng usa ka matang sa kuan maglisod nagikagbiya kung way pagtabang sa Ginoo nimo kay kitang tanan man gud kung sasakayan pagbitaw kung way pundo kung way angkla nga ibutang sa dagat kitang tanan maguroy ta mao sad na atong pagtuod sa Ginoo kung wala tay angkla ug atong angkla mao si Hesus nga nagpakamatay diha sa cross mo itong angkla sa atong kinabuhi nga dili ta mapadpad bisan pa man sa laod bisan pa man sa balod sa kadagatan nga mopadpad nato ug mao atong pagkasala ug mao ang mga buhat sa kaaway atong kinabuhi kay ang sakayan man gud kung walay pundo kung walay angkla mapadpad gina bisan diin kung kitawa sa tay angklas nung kinabuhi ug mao si Hesus nga atong dawaton nga moy magpugong ka nato kung asa bisan pa man kakusog sa bawd di kita magaroy dito sa unahan ana bisan pa man nagpadayon ka sa pagkasala maningkamot sa ka maghinulsog gyud kita matag adlaw nga magpadayon sa pagampo maoram gid akong gibuhat kay gani wala gyud ko sigbalik sig patambal kay nahibong na ko sig patambal nakakapoy hinuon akong lawas akong gibuhat sige na lang kog ampo pangay tabang sa Ginoo kay saon ko man tawor man ko wa mo koy kasinitian unsay angayan kong buhaton kay di man sa ko mananambal wala muna akong gikuan ron ang pulong sa Ginoo ug ang pagampo ra gyud kaniya kay kini karon dili ingon nga ni barog ko diri nagpataas ko sa akong kaugalingon ako ni barog ko diri kay ganahan sa ko nga makaambit sa akong kasinitian sa akong kinabuhi nga maka kuan sad ba nga dili gid tanan ang tao gid walay pilion ang Ginoo walay pilion og ginsa iyang kuanon basta mosampit lang kaniya bisan pagkagdato o pobre ka basta moduol lang kaniya dili kaniya talikdan kay walay gipili ang Ginoo gid atong papakan atong buhay nga Dios sa diha karon akong pagkatapuson akong testimony ako tamong ihatag pagbalik sa akong brother Louie. Brad, salamat lang. Pagkatas ka na itong buhi nga Diyos. Ako itong brother no nga nakita gyud nato nga bisan diha sa mga pagsulay bisan sa mga kalisdanan siyang kinabuhi kaning kamot gyapon siyang mubarog sa pulong sa Ginoo. Gani bisad na ako ngadto sa syudad sa Sugbo apan nasayod gyud ko nga
ang Ginoo na gid siya dakong paghimuon nining maong dapit. Una nga si Brother Joseph, ako siyang gisangunan dining dapita gani malipay sa ko nga mutik siya nga nakapamuhat sila sa Ginoo nga every Saturday magasangyaw sila sa maayong balita, magapundok sila sa mga batanon, ingon man sa mga katawhan. Dako kay kalipay ang akong kasing-kasing nga bisan pa man sa kayano sa atong kinabuhi, bisan pa man sa kanang mga kalisdanan, ana gyud po yung mga tao nga gidesisyon gyapon sila silang kaugalingon nga ilang ipagamit ang ilang kinabuhi diha lamang sa pagsangyaw sa maayong balita. Mo nagingon ni Ginoong Hesus nga kung kinsa katong maningkamot siyang kinabuhi, maningkamot siya sa pagbiya sa iyang pamilya, sa iyang mga minahal sa kinabuhi. Kay tungod na ningkamot siya siyang kinabuhi, huwag tangan hinuon siya niini. Kay kung si bisan kinsa katong maningkamot siyang kinabuhi, ug yang biyaan ang iyang mga pamilya, ang iyang mga anak, ang iyang mga silingan, nag-ingon si Ginoong Hesus nga tungod og alang kanako, o tungod sa maayong balita, huwag tangan man siya kinabuhi apan makabaton siya kinabuhing walay katapusan. Sa ato pang kung kita mga tao nining kalibutana nga atong gibiyaan gitalikuran nato ang mga buhat sa mga tinguha sa atong unod. Sa tinud-anay lang kung musunod ka sa atong Ginoong Hesukristo, si Ginoong Hesus nag-andam siya Pinoy-anan alang kanato. Sa ato pa nga kinabuhing walay katapusan. Ang impierno usab usa ka kinabuhi nga walay katapusan. Apan naa ang kasakit, naa ang pag-antos. Gali kinabuhi usab nga walay kahumanan. Apan mag-antos kita sa walay katapusan nga pagkalaglag ug ipahilayo kita gikan sa mahiyan-mayaong gahom sa Ginoo. Sa ato pa nga kung maningkamot ta nining kalibutana, tungod lang og alang mabuhi ta, tungod og alang makabaton tagdag kong mga butang, makabaton tagdaghang mga bahandi nining kalibutana, diha sa atong pagpaningkamot, malaglag hinuod kita ngadto sa linaw nga kalayo sa impierno. Kay kung ang tao modesisyon sa siyang kaugalingon nga adunay pagkabahin ang iyang paningkamot, maningkamot siya sa iyang unod, maningkamot usab siya diha sa espiritu, maningkamot siya diha sa Ginoo sa tinud-anay lang, makabaton siya og kinabuhing walay katapusan. Kaya ang gingon ni Ginoong Hesus, ang inyong mga paghago nga ni kanako dili gyud makawang. Sa ato pa nga kining atong ginahimo, dili gyud ni makawang anuman. Ang kinabuhing walay katapusan, itagana sa matag usa kanato. Life eternal. Itang taon ini kalibutana, aduna gyud tay katapusan. Ug tagsa-tagsa kita mo atubang ngadto sa atong buhi nga Dios. Sa tinud-anay lang kung hugaw ka sa atubangan sa Ginoo, itambog gyud ka ngadto sa linaw kalayo sa impierno. Ikinanglan nga watubang ka ngadto sa Ginoo, wa nay sabod ang imong kasing-kasing, wa nay sabod ang imong nahuna, malipayon kang moatubang sa Ginoo, puno na sa gugma ang imong kasing-kasing, kay tungod dinhi pa ka sa kalibutan, nangalagad ka sa Ginoo, naghago ka sa pagtuon sa kasulatan, ug gani sa katapusan. Sa matag usa kanato, kung moatubang ta sa Ginoo, ang Ginoo mingon kanimo nga dayon. Amen. Kamong mga tawo nga gipanalanginan sa akong amahan. Kamong mga tawo nga nangalagad kanako. Kamong mga tao nga nagmatinud-anon kanako, isakripisyo sa akong mga pulong. Dayon kamo nganhi sa kinabuhing walay katapusan, nagiandam sa akong amahan. Sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Sa ato pa nga ang kalangitan mao'y pinaka-importante nga bahin sa atong kinabuhi. Kaya ang tanan nga butang nining kalibutana lumalabay ra. Unsa man nakita nimo sa imong makamot gani imo pa nang nakita sa pagkakaron apan ngadto sa unahan, mawala ka na sa imong pananaw. Apan sa tinud-anay lang, kung naningkamot ka sa mga butang diha sa Ginoo, ang imong kinabuhi walay kamatayon. Matapos man ang imong lawas, apan dili mo buang kamot sa Ginoo sa pag-abot kanimo ug ibutang ka ngadto sa espirituhanon nga kalibutan nga mao ang kalangitan. Amen? Amen. Sa ato pa nga ang pinakamaayo nga tingwaon nato nining kalibutana, mao gyud ang kalangitan. Kay kitang tao mamatay kita sa makausa, kani kitang tanan tagsa-tagsa kitang matubang sa buhi nga Dios. Walay tawo nga dili matubang sa Ginoo kay naa gitay kamatayon. Gani dinhi sa kalibutan, klase-klase ang kamatayon, daghang pamaagi sa kamatayon. Ug wala kita nasayod kanus-a kita sa kuhaon sa Ginoo. Bisan ba pagani ang mga tawo nga adunay hiya sa pagpanagna, wala sila nasayod kanus-a sila kuhaon sa Ginoo. Apan kun ang usa ka tawo mutuo siya ni Ginoong Hesus, iyang papuy-on na sa iyang kasing-kasing. Muhimo siya dakong desisyon siya kaugalingon nga mubiya nako sa pagpakasala. Mga lagad nako sa Ginoo.
Magbasa na ko sa kasulatan. Gani isangyaw na ko ang maayong balita nga maghatag og kabag-uhan sa kinabuhi kadto sa katawhan. Sa tinud-anay lang ang ganti nimo mao ang kinabuhing walay katapusan. Wala tay makuha nining kalibutan. Gani nagpaabot lang ta sa atong kamatayon. Unsa man atong gipangandoy nining kalibutan sa tinud-anay lang makabot man nimo ug dili ang imong mga pangandoy. Pupuli gyud ang matag usa nato kay kamatayon. Human nga na matubang ta sa Ginoo. Ang pangutana, andam na batang mga tubang sa Ginoo? Andam na batang mga tubang sa atong buhi nga Dios? Wala ba tay sala nga nahimo da sa Ginoo? Ikinanglan na kada adlaw maghinulsol ta kay tao ra man ta nga Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala. Asa man ta maghinulsol? Isa pangan sa atong Ginoo. Ginoong Hesus. Sa ato pa nga kung makasala ka, makakawat ang kwarta mga ipasaylo, ikinanglan nga dili na sa ka mga awat. Aron pasayloon ka sa Ginoo. Amen? Amen. Wala sa tinuod. Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa akong mga sala. Wala siya pasayloon ka sa Ginoo. Ikinanglan nga i-apply nato sa kinabuhi. Sa atong kinabuhi. Kaya ang pagtuo nga dili buhaton patay kini ug walay kapuslanan. Sa ato pa nga, way kapuslanan, magsigitag simba, magsigitag paminaw sa mga pagwali sa pari, o baka sa mga pastor, apan ang ilang ginatudlo, ato lang ipalapos pikas dunggan. Ikinanglan niya sa dihang muadto ta sa simbahan, ang simbahan ng God dili makaluwas kanato. Mao kanay tinuod. Nga ang pari dili makaluwas kanato. Ang mga tao nga gigamit sa Ginoo dili makaluwas kanato, kun dili tagsa-tagsa kitang maningkamot sa atong kaugalingon sa pagbuhat og matarong kay kitang tanan tagsa-tagsa kitang moatubang sa husay kadto sa Ginoo. Ano si tinuod? Nga ikaw, siya, ako kitang tanan tagsa-tagsa kitang moatubang sa atong buhi nga Dios. Sa ato pa nga wala magtan-aw ang Ginoo kung ano say anaa kanato. Nga ba katay daghang mga sakyanan, nga ba kay daghang mga bahandi, nako bakag mga kamalig at ibutan imong mga tinigo, mga inani. Kung sa tinud wala nagtan-aw ang Ginoo. Yan ang mga butanga. Kani diya sa kasulatan adunay usa ka dato. Ang usa ka dato anaa siya kanang daghang mga budiga aron adto niya ibutang ang iyang mga katigayunan. Ang natabo nga dili na maarang ang iyang mga bahandi ngadto sa budiga. Nagplano siya ang iyang gibuhat, iyang gipaguba ang iyang daghang mga budiga ug nagbuhat siya pinakadako nga budiga aron adto niya tigumon ang iyang mga bahandi. Ug iya kini gibuhat. Una nga sa dihang nahuman siya siyang gihimo, na malandong siya siyang kaugalingon. Lingon siya siyang kaugalingon nga kalag, paglakaw-lakaw, paglaag-laag, suru-suroy bisan asa sa kalibutan, palit og daghang mga butang, palit og daghang mga pagkaon, laag diri suroy dito, kay bisan ba matay ka, dili gyud mahurot ang imong bahandi. Unay gipamulong sa usa ka tawo nga dato. Apan sa dihang nadunggan siya sa Ginoo, ang Ginoo miingon kaniya, "Huy dato nga buang-buang. Karon nang adlaw kutob ang imong kinabuhi. Kinsa may gitagan-an ni anang imong daghang mga bahandi." Amen? Kung moingon ang Ginoo kanato, "Uy tawo, karon na lang kutob imong kinabuhi. Andam na ba kang moatubangan ni kanako? Napuno man ta sa pagpakasala." Gani ang pag-ampo sa Ginoo, gikinanglan buhaton sa matag adlaw. Kay tungod ang mga tao dili sila magpaubos sa ilang kaugalingon, dili gid nila madawat ang Espiritu Santo. Usa ra gyud ka silyo ang ihatag sa Ginoo sa matag usa kanato, ang silyo sa Espiritu Santo. Okay, tinud aron timaan nga kita luwas na. Apan kining mga butanga, kining hiyasa, ato lang kini nga madawat sa atong kaugalingon, kung atong kasing-kasing atong ipaubos diha sa Ginoo. Kinanglan magpaubos ta. Kay dili gyud nato madawat ang kaluwasan kung ang atong kanang mga tinguha taas, kung ang atong kaalam ay atong palapdon sa atong kaugalingon, sa tinud-anay lang dili nato madawat ang kaluwasan. Kay nag-ingon si Ginoong Hesus nga ang iyang nimutan, kinsa katong nagpaubos may iyang ipataas, kinsa katong nagpataas maoy iyang ipaubos. Kung ikaw nining kapunon karon nagpaubos ka sa imong kaugalingon, ikaw ipataas sa Ginoo. Gani madawat nimo ang Espiritu Santo
Kay mao kini giingon sa kasulatan diha sa Episo 1:13 nga sa pagkadungog ninyo sa maayong balita, patikan kamo sa Dios pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, timaan kamo iyana. Ang pangutana na kaila batas Espiritu Santo? Wala. Wala ta makaila sa Espiritu Santo kay wala man ta nagsunod sa Ginoo. Gani ang atong Dios usara panalambigit siya sa tulo ka persona, Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. Ikinanglan nga imo na silang maila-ila aron ang imong mga pag-ampo dili magautaw-utaw sa kanginan. Kay ang sinudanan sa kaalam ang pag-ila sa atong Dios. Sa ato pa nga kung mailhan na nimo ang Dios, maabli ang kaalam di sa imong kaugalingon nga wala nimo nakita kaniadto. Amen? Sa ato pa nga pinaagi sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo may mga liupo ngadto sa Dios Amahan. Pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang tanan natong pangayoon, pinaagi sa ngalan ni Hesus, pagadawaton sa Amahan. Pagabuhaton sa Amahan. Apan ang pangutana, aduna ba tay pagpaubos sa atong kasing-kasing? Andam na katang mga tubang ngadto sa Ginoo. Kitang tanan ay kinutuban, wala kita masayod. Kanus atakuhaa sa Ginoo. Daghang mga panghitabo nining kalibutana. Daghang mga katalagman nga wabot sa kinabuhi. Gani daghang mga pagsulay, mga pagpingit sa atong kaugalingon nga masamiati sa matag usa kanato. Apan kung mapildi ang atong kinabuhi, andam na batang matubang ngadto sa atong buhi nga Dios. Andam na batang moatubang sa balaan nga Dios, sa balaan nga mga anghel. Nga kita tao nga magkasasala, ug ngadto sa kalangitan walay hugaw nga makasulod ngadto sa kalangitan. Bisan lag nagsaksi siya bakak siya kaugalingon, dili gid siya makasulod ngadto sa gingharian sa kalangitan. Mga bata, mga dagko, ikinanglan nga i-practice nato atong kaugalingon nga dili kita magbinaka. Nga dili kita mangaway sa atong isikataw. Ikinanglan nga mukat-on kita sa pagpasaylo sa matag usa kanato. Isay mga estudyante dire, isang kamot. Praise God, hallelujah. Itang mga estudyante, ikinanglan nga aduna gitay pag-ampo sa Ginoo. Ikinanglan nga atong yung itutok ang atong kaugalingon diha sa pag-eskwela aron kita makalampos. Ikinanglan nga mangayo kita sa Ginoo sa atong panginahanglan kanadlaw ug dili kita mosalig sa atong kaugalingon. Aminaw. Aminaw sa diha sa atong pag-eskwela. Ikinanglan nga ang gitan-aw sa maestra ang atong karakter. Sa ato pa nga kung diya sa pag-eskwela musayo ka sa kabuntagon mato sa eskwelahan ug istrikto na nimo siya sulod sa usa ka tuig. Sa ato pa nga matauran ka og ribbon, medalya. Matauran ka most punctual. Usab diya sa Ginoo. Nagkikinanglan nag-ingon ang kasulatan, kaunahan ninyo sa pagpangita ang gingarian sa kalangitan. Ayo nagsaksi. Unahan niyo pagpangita ang gingarian sa kalangitan. Ug gani kung unahon ninyo ang pagpangita ang gingarian sa kalangitan, gani ang Ginoo mubuo siya sa panalangin sa matag usa kanato. Nag-ingon sa English nga seek you first the kingdom of God, and all of His righteousness shall be added unto you. Ikinanglan nga diha sa kabuntagon, magpasalamat ta sa Ginoo nigmata nato. Magpasalamat ta sa Ginoo. Inta nga Ginoo, salamat nga imo akong gihatagan ug laing adlaw sa akong kinabuhi. Mag-ampo ka sa Ginoo diha sa imong pamilya, mag-ampo ka sa Ginoo diha sa imong mga anak. Ikinanglan nga unahon gid mo pagpangita ang gingarian sa langit sa matag adlaw. Nasabtan pa? Ikinanglan nga before ka mulot cross, ikinanglan mga ka pong nagtabang sa Ginoo nga Ginoo, hatagi kog kaalam. Before ka mulakaw, ikinanglan nga mga nagtabang sa Ginoo nga Ginoo wala ko'y mahimo kung wala ikaw. O kana sa tinuod. Mausab diha sa pag-eskwela, mga batan-on. Ikinanglan nga musayo kita pag-adto sa eskwelahan. Ikinanglan nga kung musayo ta ngadto sa eskwelahan, dili na to una-unahon ang pagdula-dula. Dili una ta magdula-dula. Unsay buluhaton ngadto sa kanang sa eskwelahan, gikinanglan nga buhaton nato o baka makita ta sa atong kanang maestra nga manilhig ta o baka maestro gani. Mus uboy gyud ka kung man siyang buhaton permi. Ikinanglan nga kada adlaw na atay gugma sa atong kaugalingon.
Gikinahanglan sa dili pa ta mugikan sa eskwelahan, maligo una tadaan. Dili ta magkuan ha, mag-haplas og lawat parang ino naligo. Gikinahanglan nga maligo gyud ka. Gikinahanglan nga palabhan gyud mo sa imong mama o baka kay bawo na ka mulaba. Gikinahanglan nga limpyo gyud na ang imong kanang sinina aron mamusnit ka. Amen? Ingon ana na usab diha sa Ginoo. Kung gusto kang mamuspangtual, gikinahanglan nga musayo ka pirmi. Kung gusto ka nga mamus obedient ka, gikinahanglan nga tumano nimo ang tanang sugo sa maestra. Kung padadon ka sa maestra og abuno, magdala kag abuno. Gikinahanglan nga kung mangayo ang maestra og project, gikinahanglan mohatag kag project. Kung imo na siyang buhaton, so sulod sa tuig, gani mamus obedient ka. Ayaw pagsupak-supak sa maestra. Gikinahanglan nga wala kay late, gikinahanglan nga wala kay absent diha sa pag-eskwela. Gani gikinahanglan nga kung ang maestra do na siya assignment sa maabot patas balay, gikinahanglan nga atong unahon pagtuon ng atong mga assignment. Dili na to unahon ang kanang pagdula-dula. Ulitan mo ingon atong maestra nga pagtuon mo karon kay ugma mag-exam ko unsa inyong buhaton ni nigabot sa balay. Pangutana. Magtuon. Ikinahanglan magtuon kita. Ikinahanglan nga dili kita magpabadlong sa maestra. Sa dili pa ta mugikan unsay atong buhaton. Mag-prepare sa kaugalingon, mutuman sa sugo sa mama, o baka pasag-ubon ta sa tubig, mutuman kita sa atong mga mama. Andam ba ta mutuman sa atong mga mama? O, kung inyo kining gituman sa inyong mama, inyo sab ning gituman ngadto sa Ginoo. Amen? Amen. Unya, di kinahanglan nga dili gid lago atong uniforma sa dihang maadto ta sa eskwelahan. Di kinahanglan nga mamusnit gid ta maningkamot gid ta nga kanang matauran tag medalya. Dahil kung maadto ta sa eskwelahan sa itong baton, musayo tag adto. Isay ganan mo sayog adto, kinsay magsigsayog adto sa eskwelahan. Isang kamot. Okay. Isa. Ayaw palit ha. Ikinahanglan gyud nga musayo gyud ka kung gusto kang mamuspangtuan. Kay ang gitan-aw gud sa kanang atong mga maestra, ang atong karakter. Ikinahanglan nga kanang kung magliksyon ng atong maestra, maminaw gyud ta sa atong maestra. Kay aron makasabot ta. Kay aron inigti sa atong maestra, inig-exam sa atong maestra, makapasar ta. Unay angay natong pagabuhaton, samtang nag-eskwela ta. Usab diha sa Ginoo. Ikinahanglan nga kada adlaw dili ta magpalit-lit diha sa pag-ampo. Ikinahanglan nga maghinulsol ta sa Ginoo sa kada adlaw sa atong mga sala. Ikinahanglan nga ana tay pagpaningkamot sa atong kaugalingon, sa atong karakter, nga dili na ta makasala aron kay mut-an ta sa Ginoo. Kay kung usa ta ka tawo nga nagtuo sa Ginoo, apan ana ata nagkinabuhi sa kalibutanon, ana ata sa nagkinabuhi sa kilayan, ana ata nagkinabuhi sa bisyo, sa tinud-an na ilang wala ta kay mut-i sa Ginoo. Ang Ginoo mahimuot siya sa mga tao nga diin, mga tao nga matarong. Mga tao nga nagsunod sa iyang kasuguan, mga tao nga may nampuon, ikinahanglan nga dili kita maulo sa pag-ampo, diya sa pagkaon, o baka diya sa atong mga panagtigom, o bisan asa ta moadto nining kalibutana, ikinahanglan nga ibutang gyud nato ang atong kaugalingon diya sa mga pag-ampo. Ngano man, ang grado sa Ginoo kinabuhing walay katapusan. Ikinahanglan nga dili nato na siya si piaton kanang mga paagiha. Ikinahanglan nga matag usa kanato adunay pagpaningkamot sa atong kaugalingon. Mga batan-on sa tinud-an na ilang, niagi sa pagkabatan-on. Gani adto bisag unsay itudlo sa akong mga maestra, gani ang akong pagabuhaton, na ang akong nauna nagi sa pagdula, anagid sa pagdumbol, yalang bilyard, ana sa pagbasket, walay kapuslanan na kinabuhi, wala ko maminaw kanang pagtambag, gani mo hinungdan nga diin, wala gyud ko naka-adto sa kolehiyo. Kay tungod sa akong mga binuhatan. Apan dakong grasya sa Ginoo. Wala man ko nakatungtong sa pagmaestro, apan dako na akong pasalamat sa atong Ginoong Jesucristo nga nagtawag nako pinaagi sa pananaon, gani iya kong gihimong maestro diha sa mga tao. Nagsangyaw ko sa maayong balita diha sa kadalanan, gani ngadto sa dapit sa Luriga, aduna koy daghang matinun-an dito nga ako gitudloan sila diha sa pulong sa Ginoo. Ang ilang kinabuhi maggamit sa gamhanan nga pamaagi kani adto mga dautan, mga miserable ang ilang kinabuhi apan sadyang naminaw sila sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo naghatag og kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Kay tungod ang ilang kasing-kasing ilang gipaubos, karon nagkubot na sab silang mga batan-on, nagatudlo na sab silang mga batan-on,
Gani ang ilang kinabuhi ilang gipagamit sa Ginoo sa gamahan ng pamaagi. Kung unsa man ako ang ilang nakita nako kaniadto gani ila usang gibuhat hangtod sa pagkakaroon. Nagpadayon sila ng alagad sa Ginoo, nagpadayon sila pagbuhat og matarong, nagpadayon sila sa pagpahimuot sa Ginoo aron sa unahan. Maangko nila kinabuhing walay katapusan, ingon man ang mga katawhan nga diin ginaagat nila sa Ginoo makabaton usab sa kaluwasan. Amen. Ano siya tinuod? Una gikinahanglan natong tanan. Kadunat kita ipagpaningkamot sa matag usa kanato. Gikinahanglan nga dili kita magsupak-supak sa atong maestra. Gikinahanglan nga nagitay ka ng pag-apply sa atong kaugalingon. Nagitay pagtan-aw sa atong karakter aron mulampos kita ngadto sa unahan. Gikinahanglan nga nakay vision, nakay panan-awon sa imong kaugalingon. Gikinahanglan nga dili nimo tinguhaon ang mga pagdula-dula. Imong tan-aw ng unahan nga ikaw makalampos sa pag-eskwela aron makabaton kag maayong trabaho. Kay ang mga butang nining kalibutana mo'y gamiton ni Satanas. Ilabi na gid sa pagdula-dula, sa paglulinghayaw mga barkada. Mo'y hinungdan nga daghang mga kinabuhi nga naguba, daghang mga estudyante nga wala nakalampos kay tungod sa mga barkada, tungod sa mga higala nga wala diha sa Ginoo. Apan ikaw, sadyang nadunggan nimo ang pulong sa Ginoo, itutok ang imong kaugalingon nga ikaw makagraduate ka, makalampos ka sa pag-eskwela, aron makakuha kag tropiyo, aron aduna kay ipakita sa pagpang-apply nimong trabaho. Kay pait kaya itong kinabuhi kung wala kita'y trabaho. Mausap diha sa Ginoo. Pait kayo nga itong kinabuhi nga naumol kita sa pagpakasala kung wala kita Hesus sa atong kasing-kasing. Sa tinud-anay lang, kung ang tanan palang unta nga tao magpaubos unta sa ilang kaugalingon sa mga tao nga ginagamit sa Ginoo sa gamhanan nga pamaagi. Daghang mga tao nga makabatog relasyon sa Ginoo. Daghang mga tao nga mulakang sa pagsangyaw sa maayong balita. Daghang mga tao nga musaksi unsa ka maayo ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Apan kay tungod sa pagpataas sa ilang kasing-kasing, ang ilang pamilya naguba, ang ilang kinabuhi naguba, gani gigugol nila ang ilang kaugalingon sa mga butang nga walay kapuslanan, sa mga butang nga wala ka himut-i sa Ginoo, ug gani padayon sila sa pagpakasala. Wala na sila paningkamot sa Ginoo, kay ang daotang espiritu padayon nagmaniubra sa ilang kaugalingon ug mao kini hinungdan nga dili na makalihok ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Amen ba? Amen. Ikinanglan nga andam ta diha sa Ginoo. Ikinanglan na matag usa kanato preparado diha sa Ginoo. Dito sa among trabahoan adunay usa ka tawo dito nga nag-edad siya kanang 32 anyos. Ayaw na lingkuri. Kay matiwas. Nag-ingon siya nga sa wala pa kuno siya ma-32, focus mo rin focus. Sa wala pa siya na 32, ato pa hinoon siya nakabaton og relasyon sa Ginoo. Ato pa hinoon na abli ang iyang salabutan. Sa nag-edad siya 32, dito pa siya nakakita sa kamatuoran. Kani adto sa diyang nakita niya nga dito ko sa trabuan, nagasangyaw ko sa maayong balita ngadto sa mga babae, kanang nasa mga pagpangutana nga ni kanako. Ato nga ako siyang giingnan nga kulang ang atong pagtuo sa Ginoo kung dili kita magbasa sa kasulatan. E pinaagi sa pagbasa sa kasulatan, makakita kita sa kamatuoran. Kaya ang giingon sa kasulatan nga kung ako ug ang akong mga pulong wala gi kaulaw sa katawhan, dili usab nako sila ikaulaw sa atubangan sa akong amahan ug sa akong mga manulunda. Sa ato pa nga adunay pagtandog sulod siya kasing-kasing. Natandog ang iyang garbo. Ako siyang gihatagag hait nga bersikulo aron maabli ang iyang salabutan. Gani sa tinud-anay lang nilakang siya sa Ginoo na siya ginabuhat diha sa Ginoo. Ug gani ningon siya, God, salamat kay ikaw gihimo kang instrumento sa Ginoo sa akong kinabuhi. Sadyang nagsangyaw ka, nakita nako ang kamatuoran nga ikaw nangalagad sa Ginoo. Pinaagi kanimo ako usab buhaton ang imong ginabuhat, ikaw nagashir sa katawan aron daghan panguna-una ang maabli, aron daghan pang mga tawo nga ang ilang kinabuhi kaniadto gubot og samok, matagan og kabaguhan.
siya nagasimba apan wala siya nakakita sa kamatuoran. Dito sa trabahoan sa diyang nagsangyaw ko sa maayong balita sa pulong sa Ginoo dito sulod sa among trabahoan. Kani ang natabo nga adunay usa ka tawo nga sige lagi siya bugal-bugal sa kuha. Daghan kay siya mga bakak nga pasangil, daghan kay siya mga pagtamay sa kuha gani kay mga time nga masakita ng akong kasing-kasing apan padayon gyapon ko sa pagpamuhat diya sa Ginoo. Padayon gyapon ko sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang naitabo sa diyang nagsigi kog padayon kaduy gayan ingon siya nga sakto gining mga tawhana. Tinuod gid ang ilang gisulti. Gani isag unsaon akong pagbugal-bugal kini mga tawhana. Padayon magyapon sila sa pagsangyaw sa maayong balita. Wala na ko'y mahimo. Ug mahinungdan nga liog kabinon ko sa akong Bible ug nakita nako ang kamatuoran nga ako mo isayop sila mo isakto. Gani karon nagsangyaw na sab siya sa pulong sa Ginoo. Daghang mga tawo nga ilang kasing-kasing ilang gipaubos apan karon gigamit na sila sa Ginoo sa gamhanan nga pamaagi. Kani adto wala sila ikasulti sa mga tao apan sa dihang ipaubos nilang kasing-kasing gani gitabangan sila sa Ginoo gani ang Ginoo nagluwas kanila ug gani ang Ginoo naghimog mga pamaagi naghimog desisyon ug gani ang ilang kaugalingon igamit na sa Ginoo sa gamhanan nga pamaagi. Kaya kasulatan nag-ingon nga kung kinsa katong magpaubos mo'y akong ipataas apan kung kinsa katong magpataas mo'y akong ipaubos. Sa ato pa nga ang yawi aron maablihan ang atong salabutan, maablihan ang atong espirituhanon na kasing-kasing, kikinahanglan ipaubos nato ang atong kaugalingon susama sa mga bata. Kay diha sa garbo, ang garbo mo'y maghatag og kapandol sa atong kaugalingon aron malaglag tangadto sa linaw nga kalayo sa impierno. Kung ang tanan pautang tawo nga mapaubsanon, gani karon ang tanan ginagamit na sa Ginoo sa gamhanan nga pamaagi. Amen? Amen. Ang pangutana andam batang magpaubos. Dili ka makapaubos kung wala ang Espiritu Santo diha sa imuha. Dili ka makabaton sa paghigugma sa imong kaaway kung ang Espiritu Santo wala nagpuyo diha sa imong kasing-kasing. Daghang mga tawo nga moingon sila sa ilang kaugalingon nga dili gyud ko makakat-on sa paghigugma sa akong kaaway. Posible na kay nga may tabo. Apan katong akong brother nga to sa trabuan, ningon siya nga pwede ra man din ako mahimo kung nala ang Espiritu Santo sa kuha. Abagay na ko dili. Muna yung ginabuhat kani adto nga igo lang siyang nagbasa sa kasulatan. Igo lang siya nagtuon sa Bible. Gani ang iyang pamilya gipanalanginan, ang iyang asawa iyang ginadala sa Ginoo, ginadala niya sa simbahan. Gani hangtod sa pagkakaroon, padayon siyang nagbuhat og batarong, padayon siyang nagamantala sa maayong balita, ug gani dako kay kalipay siyang kasing-kasing, nagyatagan siya kay balos sa Ginoo, nga mosaksi unsa ka maayo ang Dios sa iyang kinabuhi. Amen. Unay tinuod nga naman, iyang gipaubos ang iyang kaugalingon. Wala siya nagpataas siyang garbo. Gani inoon sa iyang kayano, gigamit tinuon siya sa Ginoo sa gamhanan nga pamaagi. Daghang mga tawo nga moingon sila nga una ko motuo sa Ginoo kung makakita ko sa Ginoo. Pulong palanggaan ang tao dili na siya angay napakit-on sa Ginoo. Mutuo gani ka sa Ginoo gikinahanglan nga mulaom ka sa mga butang nga dili makita. Kaya ang kahulugan sa pagtuo diya sa Hebrews 11:1 naging unang kasulatan nga ang pagtuo, ang kahulugan sa pagtuo mao ang paglaom sa mga butang nga dili makita ug kini adunay kasiguruhan. Ang atong Ginoo dili siya makita sa ato pangamuampo ta sa Ginoo nga dili makita. May tagtabang sa Ginoo nga dili makita. Ug gani pinaagi sa atong pagtuo, ang Ginoo magaluwas kanato, ang Ginoo magaaga kanato, ang Ginoo maghatag og kalinaw, kalipay sa kasing-kasing, masinati nato ang gugma sa Dios, masinati nato ang gugma sa Ginoo, masinati nato ang presensya sa Dios sa atong kinabuhi, kay nilaom man ta sa Dios nga dili makita. Ato ang naglingkod sa espirituhanon nga kalibutan. Amen? Hallelujah. Una si tinuod ng pagabuhaton. Ikinanglan nga tan-aw na to ang atong kaugalingon. Ilabi na gid kung mulakang ta sa Ginoo. Daghan kay tang pantayanan. Ako nagpasalamat ko sa atong buhi nga Dios. Kani pinaagi sa pulong sa Ginoo, nakakat-on ko sa pagdisiplina sa akong kaugalingon. Pinaagi sa Ginoo, nakakat-on ko sa kanang pagbuhat sa matarong, nakakat-on ko sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, sa pagsunod sa kasuguan sa Ginoo, ilabi na gid sa pagsangyaw sa maayong balita.
nakakatuon ko pinaagi sa Ginoo, dili akong kaugalingon nga kaalam, dili akong kaugalingon nga hibalo, kundi dili pinaagi sa Ginoo. Ano siya tinuod? Nga kung ang tao di ay magpaubos lang siya siyang kaugalingon, ang Ginoo mukabot siya, muluwas siya. Ang Ginoo mangita siya mga pamaagi sa usa ka tawo nga mituo kaniya gani ang kasulatan nag-ingon nga sa Isaiah 53 bersikulo 6, kakitang tanan susama sa usa ka karniro nga nasalaag ug wala na makatultol sa hustong dalan. Sa ato pa nga kitang tanang tao nining kalibutana, di pa kataw kita nga buta, di pa kataw kita nga wala nakakita sa kamatuuran. Sa ato pa nga ang pag-abli sa kamatuuran, di kinahanglan nga ipaubos nato ang atong kasing-kasing sa Ginoo. Kaysa dang nakasala ang unang tao ngadto sa tanaman sa Eden, sadyang misupil sila sa balaod sa Ginoo ngadto sa tanaman, sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naa sa tanaman sa Eden. Gani ang mga tao aduna nay kahadlok sa Ginoo, ang mga tao aduna nay kamatayon. Gani tungod sa sala moabot kanato ang mga balatian. Tungod sa mga daotang buhat moabot ang kalisdanan sa atong kinabuhi, mga pagsulay sa atong kinabuhi. Apan ang Ginoo nangita siya mga maayong pamaagi. Nga diin kitang tanan makabaton og relasyon ngadto kaniya. Gani nagingon ang Juan 3:16, kay tungod gigugma sa Dios ang kalibutan, busa iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron si bisan kinsa katong mutuo kaniya dili malaglag kundi dili makabato ni noon sa kinabuhi nga walay katapusan. Sa ato pa nga pinaagi ni Ginoong Hesus, kung mutuo lang ka kaniya, nagingon ang kasulatan nga ikaw mamahimo na nga iyang anak ug siya mamahimo nga iya amahan. Unya diya sa Roma 10:17, nagingon usab ang kasulatan nga ang pagtuo nagagikan siya sa pagpaminaw sa maayong balita. Sa ato pa nga ang pagtuo nato sa Ginoo nagagikan siya sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Nagagikan sa pagpaminaw sa maayong balita, nagagikan sa mga tao nga nagasangyaw sa maayong balita, nagagikan sa mga tao nga ang Espiritu sa Dios iyang gibutang ngadto siya kay kining mga tawhana gipialan sa Ginoo sa unahan, nga kining mga tawhana gigamit sa Ginoo sa gamhanan nga pamaagi o pinaagi siya mga katawhan ang mga tao nga maminaw sa maayong balita, masilyuhan usab sila sa Espiritu Santo aron makabaton usab sila sa susamang gasa. Sa tinud-anay lang ang Ginoo nagi sa paglihok sa atong kasing-kasing. Gani pinaagi sa pulong sa Ginoo, mabati gid nato nga ang Ginoo nagmahal siya sa atong kaugalingon. Diha sa kasulatan adunay usa ka amahan nga aduna siya duha ka anak. Ang usa ka anak yang gisugo sa pag-adto sa uma aron sa pagtrabaho. Mibalibad siya apan naghinulsol siya sa Ginoo ug miadto siya sa uma. Ang yang usa ka anak iya usab nga gisugo. Gingan niya nga do ngadto sa uma pagtrabaho ngadto. Gani mitando ang iyang igsuon ug miadto usab ngadto sa ug wala siya moadto sa uma. Mitando siya apan wala siya moadto sa uma. Ang netabo nga ang gikimut-an sa Ginoo kadtong mga tao nga miduol kaniya, mibuhat siyang kabubuton. Kaya nagingon ang kasulatan sa Lucas 5:32 nga nagingon, wala mianhi ang Dios alang sa mga matarong, kundili sa mga makasasala aron sila maghinulsol. Ang mga tao nga dili masakiton, wala magkinahanglan og doktor, kundili ang mga masakiton lamang. Sa ato pa nga kitang mga makasasala, kita mo'y muduol sa Ginoo. Kita'y muduol. Dili ang Ginoo may muduol kanato kay kita may nakasala sa Ginoo. Sa ato pa nga ang Ginoo nagpaabot siya nga kanus-an nato ablihan, kanus-an nato biyaan ang atong mga pagpakasala ug muduol kita diha sa Ginoo. Mao kanay tinuod. Ug gani ang Ginoo aduna siya kanang mga milagro nga ipakita sa atong kinabuhi, timaan nga siya ang Dios nga gamhanan, nga siya ang Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, nga siya ang Diyos ni Abraham, siya ang Diyos ni Isaac, siya ang Diyos ni Jacob. Mao kanay kamatuoran
nga ang Ginoo nagpaabot siya kung kanus-a kita muduol kaniya. Adunay istorya nga adunay usa ka manunupi. Ang usa ka barbero nagtupi siya sa usa ka bata. Sa diyang nagtupi siya sa usa ka bata, mingon siya ngadto sa bata nga dong dili ko mutuog Dios. Mingon ang usa ka bata nga nganuman kung aduna pay Dios, daghan untang mga tao nga kanang wala sila nagkalisod-lisod. Daghan untang mga tao nga kanunay malipay. Mo tumingon usab ang bata nga dili sa gumutuog barbero. Nangutana ang barbero, nganuman. Kay kung aduna pay barbero, diha untas gawas daghan untang mga tao nga dili tag-as og duhok. Lingon ang barbero nga sala baday nako nga dili sila muduol nga di kanako aron magpatupi. Aginan sa siya sa bata nga sala sa day sa Ginoo nganong dili muduol ang tao aron maayo sa balatian. Aron maluwas. Sa ato pa nga desisyon na sa tao. Mo'y gipaabot sa Ginoo. Desisyon na gid sa tao. Desisyon na gid sa tao, mo'y gipaabot sa Ginoo. Nga kung ang tao muduol sa Ginoo, ang Ginoo maduol usab kaniya. Nagingon si Ginoong Hesus diha sa Gipadayag 3:20, nga ani ako nagabarog sa puntahan sa imong kasing-kasing. Kung kinsa ka mo patalinghog sa akong mga pulong, ako mo puyo og mutipon kaniya. Sa ato pa nga kung abli ang imong kasing-kasing diha sa Ginoo, ang Ginoo magtandog siya sa imong kinabuhi. Kung abli ang kasing-kasing nimo diha sa Ginoo, ang Ginoo mag-agak kanimo. Apan gikinanglan nga imong ipunting ang imong kaugalingon sa Ginoo nga namatay tungod og alang kanato. Kani si Ginoong Hesus miingon siya nga ako miani sa kalibutan ug akong gibiyaan ang 99 ka karnero ngadto sa kalangitan aron lamang sa pagpangita sa usa nga nisalaag nga mao kitang tanan. Iyang gibiyaan ang langit tungod og alang sa mga tao nga magkasasala, gani sa diyang dinhi siya sa kalibutan, nagpakataw siya sa kabus nga pamilya, gani gipahiluna siya ngadto sa pasungan, ug sa diyang nagdako siya, si Ginoong Hesus nagsangyaw siya sa maayong balita, dagang mga milagro ang ipakita sa mga tao, ug gani hangtod na siyang kamatayon, ug gani sa katulo ka adlaw, gilansang siya sa katulo ka adlaw, mikayab siya sa kalangitan ug karon naglingkod na siya sa tuo sa iyang amahan. Kitang tanan gigugma ni Ginoong Hesus. Walay tao nga wala igugmaa sa Ginoo. Apan nag-ingon ang Isayas nga pabiyaang mga dautan sa ilang mga sala. Pabalik ka sila sa Ginoo aron kaluhian sila. Sa ato pa nga diha sa pagpangayog pasaylo sa Ginoo, gikinanglan nga mohimo tag desisyon sa atong kasing-kasing. Gikinanglan nga mohimo tag dakong desisyon nga Ginoo, ako nang gigugmaon akong kaaway, ako nang pasayloon ang mga tao nga nagdumot kanako. Pasaylo ako sa akong mga kalapasan. Gikinanglan nga andam na kang mubiya. Gikinanglan nga dili na ka magpakasala ning kalibutana. Gikinanglan nga maningkamot ka sa pagsunod sa kasuguan sa Ginoo. Ug ang Ginoo magahatag og tabang kanimo ug gani pinaagi sa imong mga buhat sa katapusan sa imong kinabuhi. Maangko nimo ang kinabuhing walay katapusan, kinabuhi nga walay kahumanan kay nining kalibutana tungod sa sala kitang tanan mga matay ug tagsa-tagsa kita mga tubang sa Ginoo. Walay mo bato nining kalibutana. Gani diya sa mga libro sa atong pag-eskwela, adunay gingon nga no man is an island. Sa ato pa nga walay magpabili nining kalibutana, libisan usa ka bato. Apan ang kasulatan nag-ingon nga mahanaw man ang langit ug yuta, sunugon man sa Dios ang langit ug yuta, apan ang akong pulong magpabilin. Kay ngadto sa kalangitan, maghisgot ra gyapon kita og pulong sa Ginoo. Ang pulong nga nasa Biblia, mao gyapon atong paghisgutan ngadto sa kalangitan. Apan ang pangutana, kung wala kay nakatunan bisan gani sa pamaagi sa kaluwasan, bisan gani sa pamaagi sa pag-ampo sa tinud-anay lang, dili gyud ta angayan nga makasulod ngadto sa gingarian sa kalangitan. Kay diha sa Gipadayag 6, ang mga tawo nga nasa kalangitan, gibistihan sila sa bisti nga puti. Kini mga tawhanan nangalagad sa Ginoo, kini mga tawhanan naghago sa pagtuon sa kasulatan, gani kini mga tawhana nagasangyaw sa maayong balita. Ug sila nakabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Yan eh? Nagingon ang kasulatan nga dawata si Ginoong Hesus sa imong kasing-kasing. Diya sa Juan 1:12, nagingon ang pulong sa Ginoo nga ang tanan nga mituog misalig kaniya, may kagahom na nga mamahimong anak sa Dios. Diya sa 1 Juan 5:13, nga ang tanan nga mituog ni Ginoong Hesus, may kasiguruhan na sa kinabuhi nga walay katapusan.
Ang pangutana, anda ba natong dawaton ang atong Ginoo? Amen? Palihog tagpataas atong kamot, timaan nga atong gidawat ang atong Ginoo. Kisalamat sa nidawat, na inidawat na sa inang lakaw. Praise God, hallelujah. Okay, daghang salamat sa tanan, salamat sa nagpataas. Okay, palihog tag ka ng duko sa atong mga ulo, o piyong sa atong mga mata. Nakita sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Nakita sa Ginoo ang imong kinabuhi. Gani si Ginoong Hesus, aduna siya ka ng mga maayong plano sa imong kinabuhi. Nga iyang gitagana sa matag usa kanato. Galing gikinahanglan nga aduna kitay pagpaningkamot sa pagbuhat og matarong. Ug pinaagi sa pagtuo nato kang Ginoong Hesukristo, siliuhan kita sa Espiritu Santo. Ug pinaagi sa Espiritu Santo, kitang tanan makabaton sa gugma sa atong kaugalingon. Kitang tanan adunay kalipay sa pagkinabuhi nining kalibutana. Bisan pa man diha sa mga kalisdanan, ang Ginoo padayon siyang magpaluyos sa atong kinabuhi. Kung ikaw adunay pagtuo kaniya, dili mo bu ang kamot sa Dios sa pagtabang kanimo. Walay imposible sa Dios, ug walay tinaguan nga dili madayag, ug walay tinabuanan nga dili mabutyag. Ang tanan nga gililong nato diha sa kangitngit, madayag yud ngadto sa kahayag. Buot ni Ginoong Hesus nga maghinulsol kita sa atong mga sala. Buot sa Ginoo nga biyaan nato ang atong kalipasan ug manginabuhi na kitang bag-o nga dili na dunot sa kinabuhi, nga dili na diha sa kilayan, diha sa mga bisyo, diha sa sugal, diha sa mga pagpakasala, diha sa mga luling hayaw, mga butang nga walay kapuslanan nining kalibutana, nga mo'y maghatag og kalaglag sa atong kaugalingon, nga di nagpaluyo ang mga daotang espiritu, nga mo'y hinungdan nga nawala ang gugma sa atong kasing-kasing, mo'y hinungdan nga nagsigitag pamantay sa atong isikataw, nagsigitag tamay sa atong mga silingan, nagsigitag tamay sa atong mahigala. Apan nining kapunon karon, ang Ginoo nagmahal kanimo. Nasayod siya sa imong kasing-kasing. Gusto sa Dios nga ikaw maghinulsol sa imong mga sala. Kung ikaw man kana, kitang tanan, palihog lang ko sa pagsunod ini nga pag-ampo. Kusga og ina nga Ginoong Hesus. Sa makausapa Ginoong Hesus. Mituo ako sa maayong balita. Nga ikaw namatay. Ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Mituo ako nga ikaw mubalik. Aron sa pagkuha kanako pag-usab. Ginoong Hesus, hugasi ang akong mga sala. Pinaagi sa dugo nga imong gihimong seremonyas sa among kalapasan. Pasaylua ako sa tanan akong pagkadautan. Sukad karon, ikaw na ang Dios o Ginoo o akong manuluwas. Akong ang gibugaw ang buhat ni Satanas, ang mga balatian, ang espiritu sa kasakitan, ang espiritu sa kadautan, pinaagi sa pangalan ni Hesukristo. Ginoong Hesus, tabangi ako sa pagsunod sa imong kasuguan, nga manginabuhi akong matarong, ug walay luna ang buhat ni Satanas, nga maglimbong sa akong kaugalingon, diha lamang sa imong pangalan. Daghang salamat, Ginoong Hesus. Mag-ampo na ako sa makadiyot. Diyos o gamahan ni Ginoong Hesukristo, ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa kalangitan. Ikaw ang Diyos nga adunay gahom. Nga bisan pa manamahan, nining kapunon, nga ikaw nagapataliwala kanamo. Ilabi na gyud ikaw Ginoong Hesus nga ikaw misaad, nga duha ug tulo ang magkatigom sa imong pangalan. Ikaw magauban sa matag usa kanamo. Salamat sa imong presensya. Salamat sa imong kamaayo. O ikaw ni saad o Diyos sa imong mga alagad, sa imong mga katawhan, nga sa katapusang mga adlaw, imong ibubo ang imong espiritu ngadto sa imong mga katawhan. Amahan, imong nakita ang kasing-kasing
sa imong mga minahal, sa imong kanakan. Nasayod ako, Amahan, nga dunay mga tao nga nihimog desisyon, nga nihimog pagpanugyan diha kanimo. Amahan, ibubo, Amahan, ang imong gasa sa Espiritu Santo sa matag usa kanila, o gablihi, Amahan, ang ilang salabutan nga sila makakita sa kamaturan, nga sila mutuo, nga sila mulaong diha kanimo. Salamat, O Diyos, sa imong kamaayo. Akong ginabugaw ang mga buhat ni Satanas, mga espiritu sa balatian, ilabi na gyud sa espiritu sa mga kasakitan, sa mga mahugaw nga espiritu nga naa sa matag usa namo kakaugalingon. Gimanduan ko ikaw, gibugkos ko ikaw nga pahawa pinaagi sa dugo ni Jesus nga Nazaret. Gimanduan ko ikaw nga balatian guwa di asulod sa tao sa pangalan ni Kristo Jesus. Salamat, Amahan, sa imong kamaayo. Salamat sa imong kaluoy. Salamat, Amahan, sa imong dakong gugma. Salamat, Amahan, sa imong pagkamatinud-anon. Kining tanan akong pag-ampo, akong gibalik ang dungog ug gimaya sa pangalan ni Kristo Jesus nga Ginoo ug manluluwas. Amen ug amen. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Kinsa ba ito gustong magpaampo, pwede tang moduol dinhi. Ayo kaulaw.